Okay. So ingon ka ganina nga wala gituboy ang mahal nga Birheng Maria. Isa din kabubuton nga mahimo siyang inahan ni Kristo nga Dios nga nahimong tao. Kabubuton sa Dios, kabubuton sa yawa. Kabuton sa Dios, siyempre. Kay kabubuton man sa gitawag og sa Dios, tuuhan nimo nga mamahimo siyang inahan ni Kristo nga Dios nga nahimong tao. Inahan. Sunod. Kay kining sa tawag anang 10:11 sa Pilipos, mao man ni ang reward ni Kristo tungod sa iyang pagkamapaubsanon sa pagsunod sa iyang gitawag og amahan. Sa dihang nagpaubos ang mahal nga Birheng Maria sa kabubuton sa gitawag og sa Dios. Uyon ka nga ang tanang kaliwatan sa tibuok kalibutan maggalan niyag bulahan. Sumala sa bersikulo, nagi. Uyon o dili? Nay bersikulo. Nga uyon kanang bersikulo ha o dili? Nay bersikulo. Di uyon ba kana? Kanang giingon nga ang tanang kaliwatan magngalan niyag bulahan. Uyon kay gitub. Ang tanang tao, ningon si Maria. Nga kay tungod gigituboy man ang mahal nga Birheng Maria nga mamahimong inahan sa Dios nga nahimong tao. Nya sumala pa kay siyempre kay diri sa kang Kristo na ay reward si Kristo. Gitagaan sa tawag ini nga tipa. Sa asa na kadali lang i-establish pa na ako. Sa Filipos kapitulo 2 bersikulo 5 tipa. Angkon sa gitawag og sa 11. Ayo sa bayan tagaan na kita pagulat. O bersikulo nga ang Dios mismo ningon siya nga atong ituboy ni. Paubsanon ay nawa. Di lang. Tagay sa ko bersikulo. Tungod sa pagkamapaubsanon question. Sa Filipos kapitulo 2 bersikulo 5 hangtod ang makita nagtaga ag reward si Kristo sa iyang amahan tungod sa iyang gitawag og pagkamapaubsanon man gituboy siya. Ang mahal nga Birheng Maria tungod sa iyang pagkamapaubsanon o pagsunod niya sa kabubuton. Uy. Sige. Tuwag kaya. Okay. Tama ba nga gituboy siya sa Dios nga ang tanang gitawag og kaliwatan magngalan niyag bulahan? O tanang tao magngalan niyag bulahan. Sumala sa San Lucas 1:48. Bulahan. Mutuko nga bulahan. Pero dili inahan sa Dios. Magtawag. Mutuko nga bulahan kay kisagoy dili bulahan nga gamiton sa Dios. Matawag. Ay good, very good. So nitawag ang bulahan sa mahal nga Birhen. Ang si sumala sa gisulti ni Maria. Bulahan siya kay bulahan magid siya. Sumala sa gisulti ni Maria. So bulahan magid siya. Lagi. So buot sa buot mutawag na kan bulahan niya. Si Maria ang nisulti. Lagi. Si Maria lagi nisulti. So ang pangutana, tumanon ba na nimo? Ang akong tumanon ang Dios. Dili si Maria. Biblia man. Nya remember nga puno sa Espiritu Santo ang mahal nga Birhen diri. So ang gisulti niya kamatuoran. Di ba? Ani. Kaya dito sa pagtuboy eh. San Lucas 1:48. Isa. Pangutanon ta ka. Sige, padayon. Imo man yung programa. Tungod kay nahinumdom sa kanako ang iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako og bulahan. Sakto niyo sayo. Sumala sa gisulti ni Maria. Sakto sayo. Sakto sa iyang gisulti. Sakto. Unsa sakto siyang gisulti? Balang kasulatan na. Si Maria. Unsa naman tawag ka? Ay, ba? So Maria, ang tanang tawo motawag kanako og bulahan. Tao ka o dili? Tao. Sumutawag mo kanyang bulahan. Ug mingon si Jesus mismo nga tawgon ako siyang bulahan. Tawag mo kanyang bulahan. Dili. Kung mingon si Jesus Santo ni, ang gilitok niya. Ayun, no. Dili man si Maria. Ayaw tawag anang ikuan kay Espiritu Santo nagkuan ani, nagiya ani. Kung mingon si Jesus. Niya. Nung karon kanako kung si Kristo niingon mismo nga
kamong tanang tawo nadungog ninyo nga akong dungagi, ayo dungagi ba? Dili ta sa nakasulat ba? Kini nakasulat kung ano ni o dili? Akong mayon ko nga bulahan siya. Mas samot ko dili. So nisulti na kabulahan. Okay, good. Okay na. Kinisulti man kay tawag ang bulahan, ang tawag ining mahal nga birin. Bulahan siya tungod kay inahan sa Dios nga imong tao or bulahan siya kay inahan sa dili sa Dios? Unsa balik? Okay. Ingon man kani sulti na kanyang bulahan ang tawag ining Maria, kanang gingon nimong Maria. Bulahan siya kay tungod kay inahan siya sa Dios nga nahimong tao o dili? Bulahan siya kay gigamit siya sa Dios. Gigamit siya sa Dios nga unsa? Mahimong inahan sa Dios nga nahimong tao o dili nahimong inahan sa Dios nga nahimong tao? Nga moguwas may mong instrumento nga pinagi niya maanak ang Mesiyas. O kining Mesiyas Dios dili? Dios nga nagpakatao. Dios. So kining Dios, kining Mesiyas nga Dios nga gitawag og nahimong tao, nga tawag kining ato ang gituuhan nga mao ang ato ang gitawag og manluluwas. O yun ka nga ang iyang inahan mo Miss Maria. Sa tao nga si Jesus, sa iyang pagkatawanon, inahan niya si Maria. Pagkatawanon, inahan niya si Maria. Asa man ang gibuntis, pagkatawanon o katong persona nga Dios? Pagkatawanon, siyempre. Basahan ko sa Biblia daw nga ang pagkatawanon nga gibuntis ni sa mahal nga Birhen. Ayaw. Taga ito. Unsang sita sa Biblia, kapitulo bersikulo nga pagkatawanan ang gibuntis. Taga ako sita. Unsang sita sa Biblia, kapitulo bersikulo nga ang gibuntis sa mahal nga Birhen pagkatawanon. Pangutanon tikaw. Mo anak ba? Ako pa'y nangutana. Ako pa'y nangutana. Unya papakatawa niya. Namahayag man ka. Ang akong pangutana, unsang sita sa Biblia, kapitulo bersikulo nga ang mahal na Birheng Maria inahan sa pagkatawanan lang. Mo tubaga sa buni. Ang Dios espiritu, di ba? Ako pa'y tawag ana nangutana. Unya tubagon ta kana unya. Kay di ba nagsabot ta tadaan human mo pamahayag, butubag ka sa kong pangutana. So, taga-ikog sita sa Biblia, kapitulo bersikulo nga ang mahal nga Birhen, kuan siya, tawag ining inahan lang sa pagkatao. Pangitan na to. Sige. Ayo basahan na karon. Basig ugma pa ni mo na makaplagan ba? Unsa sitas na? Tagay ako sitas, palihog ko. Nga inahan lang ha sa pagkatawahanon ha. Tagay sa kog verse nga nag-prove nga kanang kuan. Kay never mangutan nimo. Never manggod mo. Tagay sa bugog. Nimo. Dili ako pinangutan na nimo. Unya pag humagtawag anang kuan, pag human nimo og tawag ining unsa na. Pag human nimo og kining pag human ako pangutan, human nimo tubag, ikaw na pay mangutana sa kuha. Ikinomdom dai ko, ikaw ditong kakauban ni Bulaka no. Ay, karon mo din na kasi mong pundok ha. Sige, tagay akong sitas be. Kanang si Kristo as ang mahal nga Birhen, ang Maria inahan lang sa pagkatao. Lang ha, Unsang sitas na? Tara. Lucas 1:30. 31. Basa dia. 30. Sige daw. Lucas 1:31. 31. Basa daw palihog. Ikaw basa. Sige daw. Basa. Mhm. Paligog basa. Wala may gingon nga inalas pagkatao. Basa diha. Man ng Biblia. Basa sa. Ito ba kanang pagkatao dili. Ang akong gipangita. Ang akong gitawag ana klaro na imuha day. Tagag bersikulo. Si Maria inahan lang sa Dios. Magmabot sa ngalang ni Jesus dili Dios man ni. Pag-abot ko ng 33, ngano ka nga miduo man kana kung inahan sa kong Ginoo, dili kay inahan sa tao. Dili pwede. Dili pwede.
Di ba? Asa masud sitas? Diri sa 31 may mabasa diri nga inahalas pagkatao. Kay ang tawag anang mabasa dinhi inahan sa Ginoo 43. Klaro ana. Mo gani. Inahan sa Ginoo dili inahan. Dili sa man ang Ginoo da sa imo, daw kay mabasa sa Biblia nga ang Ginoo mo ang Dios. At mitahon nimo nga kanang imong pundok iya siya ba? Uy. Lain naman mo taras eh. Dili ba? Imo man mong ginabungkag ang Biblia. Nagsabi mo tawag ining kuan man, ining nakasulat mo ang gibasyan. Kung naa mabasa sa Biblia, kung naa ko'y mabasa sa Biblia kapitulo bersikulo, nga kining maong Ginoo nga gisgutan dinha sa San Lucas. Kasi Ginoo nga Kristo ha, mao na ang Dios. At mitahon nimo nga iyan kanang imong pundok iyan na siya wa. Si Kristo, si Jesus tao man na siya. Dili ba ayaw ba? Inyo hamang tawag anang ayaw lubaga ang nakasulat. Ayaw lubaga ang nakasulat. Sige, 1:43. Inahan sa tao, inahan sa Ginoo. Bro, niabot ko dire. Sakto dili. Ginoo pagka Dios ni Jesus. Kapagalan ko. Kining giingon din sa 1:43. Inahan sa kung Ginoo ang nakasulat o inahan sa pagkatao. Pagkatao. Dili ba dili? Wa kay Kristiyan sa pagka-Dios. Ang akong Kristiyan. Di ba? Imuhan ng tawag ining to bagigukod. Si Maria. Sa San Lucas 1:43. Inahan man siya ni Jesus. Sa San Lucas, kaya wa man niya magitubag akong pangutana. Wala niya magitubag akong pangutana. Kung asa mabasa, di man ka makatag. Sa San Lucas 1:43, sumala sa gitawag og mabasa. Sumala sa mabasa ha. Inahan sa Ginoo, inahan sa tao. 43 abot mga 43. Dili, kung continuous mangguna sa San Lucas 1:43, ang imong gikuto 31 nya way mabasa pagkatao lang, man ni adto tag 43. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Pangutana, kanang inahan sa Ginoo inahan nakasulat. Inahan sa Ginoo, inahan sa tao. Lucas 1:31 man akong gatag imo. Lagi 31 lagi wa may mabasa. Katong ingon ni mga tao lang. Wala ay. Wala pag-abot sa 43 atong ipadayon. Pag-abot sa 43, inahan sa Ginoo o inahan sa kuan, inahan sa tao. Kung sa nang ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki. Lagi niya. Pag-abot sa 43, kay magsabak man siya unsa tawag sa iya. Basa sa 43, unsa tawag sa iya. Kay nagsabak man siya ng Hesus. Inahan sa tao, inahan sa Ginoo. Inahan sa akong Ginoo. Inahan sa Ginoo. Sumala sa balang kasutan kining Ginoo, Dios dili. Uy, sayop magpagsabot oy. Dili ba kanang tawag anang Ginoo ba? Kanang kasulat sa balang kasulatan ba, Dios na o dili? Ginoo nang gibustang nimo diha, imong gilibog unsa may Ginoo. Ginoo lagi, Ginoo. Nya kanang Ginoo ba sumala sa New Testament ba? Sa Bagong Testamento kay siyempre bago naman testamento na. Ako pangutana kanang Ginoo nga na din na Dios na o dili? Ang Ginoo Lord. Ayaw sa Dios o God. Unsa ko no? Say Dios God. Unsa Dios God? Sige ngon mo. Ginoo ba kanang Ginoo ba? Kanang Ginoo din na nga word ba? Kanang Ginoo din na nga word sa Lucas 1:43 ang Dios na o dili? Kasi Ginoong Hesus na dili na Dios. Unsa man ka? Wala ko supa kada gani inahan sa Ginoo, inahan sa tao. Imong ka inahan sa Ginoo, kanang Ginoo nga din na inahan sa Ginoo. Dios na o dili? Jesus na. Sana ko gipangita nga birthday. Ay na lang yung Ginoo ko. Again, balik. Kanang inahan din na sa Ginoo, kanang word na Ginoo din na. Dios na o dili? Dios dili. Saan? Kanang Ginoo sa San Lucas 1:43, Dios na dili? Ginoo lagi na, dili na Dios. Dios na o dili? O di na Dios na? Kanang gisulti din na ang word ni Ginoo? Dili na Dios? O unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo basta moisgot og word na Ginoo dili na ang Dios.
Tesa na ako gipangita nga verse ha. Tagay ko kuan tayong sitas kapitulo bersikulo nga ang kanang word nga Ginoo dili na ang Dios. Kay naampo kay basahon nimo ron pag di ka makahatag. Oh, nakagipangita lagi tesa.